istorya na. Mga yan. Awan ng dagat. Hindutan ang maligo din. Layat na ba? Ano ba? Na, lakoy kanding. Nabay ang kanding, awa mga kanding akyat, parehag na lik ka. Parehag na lik ka. Na, kanding. Kina eh. Ha. Uy, bukas. Sumayo niya tani mga kakyat. Pau pau. Pau, pau. Pau, ciao. Ciao ciao. Wala mga kakyat kami din. Dako pa to. Strong. Wala mga kakyat. Dako kahoy. Wala na ako mga nangi. Mga nangi. Nangi, dito kaya mga kakyat. Ako mga amiga. Sige, may dalawang baton. Igagaw. Amiga, igagaw na mo. Agaw na ba dahil? Kasin ba? Kasin. Sila mga kagat. Kami na. Ano roy may sa bukid ron mga akyat? Oh, namin sa sangat. Oh, na. Bukid. Na meron sa amuang lugar, probinsya. Oh. Na, Kay- kami mga kagat. Badumi sa ubos din. Dekat ko, tanaw mi. Oh. Sa bio. Tanaw ta sa bio mga akyat, bari bukid. Ano ka sa ubos, makakita tang bio. Na. Tanaw ta sa bio sa bukid mga akyat ba? Oh, kadto sa ubos kay naa. Na, taatos ni Kajin. Basig mo dive kas dagat pwede, dol-dool lang bang dagat dire oh. Na, kuyog tani ka para di ka mag-drive. Dagat mga akyat. Na. Asa mo mga akyat? Mga akyat, asa mo? Asan tos ni Kajin mga akyat? Nawa man. Mga akyat oh, atong tanaw dire kon mga akyat ha. Soroy tagamay dire mga akyat sa kabukiran. Mismo. Anga oy, murag nasaag ko ani ba? Anga ni oy. Mga akyat. Kita kayong isda mga akyat ay. Kanang isla nga inyong nakita mga akyat. Kuan na isla na sa Bohol. Bangram ning Sibog Bohol. Ano siya isit mo na siya isla sa Bohol. Makita naman adre. Daghan pa para makita niyo. Kita nang Bohol ninyo na. Kana mo na isla sa Bohol. Makita ra na adres mo at bangin na sa mua. Dere sa Cebu. Ang isla sa Bohol. Mga kakiat. Asa naman tos ni Kajin ay? Akong basig to na tos dagat, di dive na tos dagat. Ni Kajin mga akyat, di dive na tos dagat na ang Bohol mga akyat. Kita ganyan mga akyat no. Ni Kajin padong na sa dagat. Mga akyat, hangin kay diri ron mga akyat. Summer kayo. Sinsya na mo sa kong video mga akyat, medyo may pagkalangas ni. Kung gisum ni Kajin eh. Asa na ni sila paingon. Mga barko, kita yung barko. Mana Bohol. Kana siyang isla ha, kana makita nyo nga buntod ako kaya Bohol na siya.